Giawhag sa konseho sa Dakbayan sa Subo ang Executive Department, partikular na ang City Health Department, nga hugot nga i-implementar ang Cebu City Ordinance No. 2409 o ang Rice Conservation Ordinance of Cebu City taliwala sa nagkamahal nga presyo sa bugas nga nasinati karon. Atul sa regular session sa konseho ni atong adlaw Miyerkules sa Setyembre 13, giingon ni Konsehal Mary Ann de los Santos nga dugay rang napaglantawan sa syudad ang importansya sa pagkonserba sa supply sa bugas. Ang City Ordinance 2409 nag-require sa tanang mga restaurants, schools, offices, hospitals, cafeterias, catering operations, fast food chains ug ubang food-related establishments nga maglakip og half-rice serving sa ilang mga menu. Tumong sa maong ordinansa nga naaprubaran ni adto pang tuig 2014 ang pagdasig sa mga food establishments nga dili mag-usik-usik sa bugas. Yet, it saddens me to acknowledge that the same City Ordinance 2409 has yet to take root, remaining unimplemented and yet to benefit our communities. Though it may not entirely address the problem, but as a legislator, initiating a legislation is a potent tool to taking a concrete action. As such, in this time of uncertainty, City Ordinance 2409 as a policy tool demands full activation. Si Konsehal de los Santos mao ang nag-author sa City Ordinance 2409 kauban si kanhi Konsehal Hans Abella. Ubos sa maong ordinansa, ang City Health Department mao ang manguna sa pag-implementar niini. Apan mato ni Konsehal de los Santos, wala pa kini maimplementar og maayos sa kagamhanan sa syudad sa Sugbo. Mao kini nga giaprubahan sa konseho ang resolusyon ni Konsehal de los Santos sa pag-awhag sa City Health nga pahinumduman ang mga food establishments sa mga probisyon sa maong ordinansa, labi na ang pag-offer og half-rice serving. Gitahasan usab sa konseho ang City Health nga magpahigayon og inspeksyon sa tanang mga food establishments sa syudad aron masuta kung ila bang gisunod ang ordinansa ug magsumiter og detalyadong report sa konseho human sa duha ka buwan. I call upon the executive and relevant stakeholders to fortify their dedication towards the steadfast implementation of City Ordinance 2409, contributing to a future where not a single Filipino stomach rumbles in hunger and every precious grain of rice is valued. Ang mga masakpan nga wa mosunod sa City Ordinance 2409 mahimong mamultahan og 1,500 pesos sa first offense, 3,000 pesos sa second offense ug 4,000 pesos sa third offense. Humaniana, posible sab nga mamahimo ng 5,000 pesos ang multa lakip na ang pagsuspenso sa ilang business permit matag buwan sa ilang opensa. Kahinumduman nga ni Mando si Mayor Mike Rama nga pahingusgan ang Price Monitoring Task Force sa syudad aron masiguro nga nakasubay ang mga rice retailers sa lagda nga nalatid sa Executive Order No. 39 ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Ubos sa maong EO, adunay price cap nga 41 pesos per kilo sa mga regular milled rice o 45 pesos per kilo sa mga well-milled rice.